Tutok sa kalaban. Bang, bang, bang. Good morning, ladies. Bunot, kasa, tion, tira, bang, bang, bang. Sige na, gusto man ka mo mag-apel? Dula. Gusto mi apel dula. Gusto mo? Ato tagira. Practice tadaan unsaon. Sige daw. Ibutang diri po sil diri. Sige, ako man bida ha. Sige, practice na. Sige, marcha. Sa, dua, tulo. Sige, anak. Short, kaya mga ito tagira. Para ready ta. Sige. Pas jud. Sige. Anak dayon. Anak. Anak. Unta man nga sige naman tag marcha ani. Gusto ko gunit po silba. Gusto ka mo ganito, Puchel? Oh, imo na. Yehey, wapo Imo na. Ako ni. Sige, sige. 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 Mata man lagi apo ni. Lahi na pud, mangita ta kalaban ba. Gusto ko putil anak. Ay, sa gani para makabalo. Unsahan man nato pag ato kalaban kung dilita. Ready. Diba? Tudluan ta mo unsaon ang putil na dere. Nikwa na kalaban. Gusto mo? Sige daw, unsaon. Anaon o. Dere, butang mo putil. Pag naakalaban, anak lang. Anak, bang, bang! Napatay na yun. Sige daw, ako datan. Awa daw ko ninyo. Anak man to. Anak man to, anak. Anak. Pag nakakalaban, bang, bang! Mali man ka. Wala man imo gikata. Mali man ka. Tama si Maureen. Dili ni mo nakasahon, dili man na mabuto, di patay ka. Ako na pod. Iya putil batil kayo kao. Iya putil. Uy, ayun, sige tawa ba? Practice ta na, kalaban. Mani iya putil. Sige lang, good. Dula-dula man na. Iya putil na. Mati kayo iya putil. Ayaw na, sige. Tawa Bati ba? man na yung putil. Bati man na yung putil. Bati na. Na. Ayun, sige kandawa ba? Diyan lang ka na. Si Maureen na po, nakalaban ron. Patay tahurot. Nakalaban ka ron? Sige ako bantay. Bantay. Sige na, Maureen. Unsaon man na. Pagpabuto na, puchil. Sige, practice na. Bang. Unsaon man na. Dili man na mo buto. Unsaon man na nimo. Dili mo buto aw. Anaon. Agay! Hi. Good morning, ladies. Lala. Kalaban ni? Ops, dili na kalaban, Grace. Supervisor na to na. Matanaw daw siya og kabalo na ta sa ato training. Sige na, linya na diha. Ay. Good morning, sir. This is here. Iyo. Bang, bang. Tamo. Bang, bang. Ay. Guwapa lagi ka, sir. Dili lagi ko, sir. Just call me ma'am. Excuse me, ma'am. Ikaw magtulo sa amo, Sige. Please line. Ano, sir? Unsay buhaton? Tubuan ta mo, unsaon paggamit sa pusil. Una, bunot, kasa, tutok sa kalaban. Bang, bang, bang. Uy, how the ni, sir? Uy, wow. Sige daw, kamo daw. NANI?! Bunot, kasa, tion, tira, bang, bang, bang. Good work. Nice. Thank you, sir. Nice. NANI?! Sir, wag po itutok sa akin basi maputukan mo ako. Ala, sir. Kisa din na siya, sir. Wala lagi may kailangan na, sir. Mura lagi na siya ang sikuan. Rubin Padilla. Wala mo kailan ako. Sa ako palang pagtambling, Scout Ranger to siya nga tambling. Ano ka, sir? Oy, Scout Ranger ka, sir. Kagwapo ba ni mo, oy?
Naaman ko dere kay ako man ang magtulo sa inyo ha ug unsaon pagpatay sa kalaban. Sige daw, Tel, tampol daw. Tampol! Sir, gusto na ko yung sample. Okay, dito sa ka. Dito ka. Tanawan ninyo unsaon papabuto sa pusila. Tawag ko ninyo ha unsaon pag gunit sa pusila basta daghan ang kalaban. Una, dili no kalimtan ang magasin, butang ninyo magasin. Butang din nyo, naman nilak dire o. O, nahilak. Anaon nyo na. O, para sa mo, tanaw mo ha. O. NANI? Hello. How kay teacher, oh? Ngani. Naog tama, naog pa, naog. Sir, ay. Naog, naog.